Ikaw, huna-huna angay pa ba i-post o dili na? Hi! This is MLT again and welcome to my vlog. Ayan. So, kapangga, no, na napunta ka ron sa atong mini-pod. So, welcome. So, this will be our third mini-pod. Ayan. So, mga kapangga, ang atuang mahimong topic karon is all about social media. Ayan. So, as we all know, no, social media nowadays really became people's diary, you know, or outlet, no? Outlet sa mga tao para ipagawas ang ilahang mga ideya, ilang mga opinyon, no, ipadungog sa uban, ipakita sa uban kung unsa man ang gusto nilang ipakita, no? O dili nato malikayan nga daghan ta og makitang butang sa social media, okay? Kini mahimong mamaayo man, no? Makatabang o labaw sa tanan, no, naapo diha ang mga dili maayong butang, no, to be honest, di ba? Social media karon biskan unsa na lang ato ang makita, no? Social media platforms biskan unsa na lang ang ato ang makita, even, no, katong mga butang nga dili angay ipakita, makita nato sa social media. Maski ikaw, maski ako, okay? Sa simpleng pag-post nato og picture, sa simpleng pag-post nato og video, ikaw pwede mamahimong influencer. Sa imong pictures, sa imong video, sa imong opinion, tanang tao pwede makita ang mga butang-butang nga imuhang gipost online. Pwede nga sundon sa mga tao nga makakita. And take note, dili lang mga dagko ang nasa social media, pati mga bata na ana. Sa social media, makakaton ta og daghang mga butang. Ing-ana ka powerful ang social media. Karon, mga maayong butang lang ba ang naa sa social media? Dili. Maski katong mga dili maayo, mga dautan, no, nga mga panghitabo, dautang mga huna-huna, dautang mga talan-awon, naatanan sa social media. Og dili malikayan na pati ang mga bata makita nila ang katong mga butanga. Kabaluta nga accessible kaayo ang social media, makontrol nato ang pag-post. Pero ang mga user, ang mga bata, dili nato kontrolado sila. Kung kanusa sila mutanaw, dili nato sila mapugngan. Kung kanusa nila buhaton ang mga butang-butang nga ilang nakita sa social media, wala ta sa ilang kilid para mo explain nga dili na siya angay buhaton, dili siya angay sundugon. Dili nato na sila makontrol. Pero ang makontrol nato kabalo kaunsa? Kita mismo nga mo post. Kung dili nato makontrol ang mga viewers, makontrol nato ang atuang kaugalingon. And na ay mga bata nga ang ilang nakita sa social media, pangsabot nila tama, pangsabot nila pwede, pangsabot nila acceptable na buhaton. Pero dili nato sila makontrol. Masikat man ka o dili, you should be responsible in posting or sharing pictures, whatever, in the social media. Kaya na ay mga tao nga nag-idolize sa imuha, na ay mga tao nga nisalig sa imuha, na ay mga tao nga nituo sa imuha, and kung unsa ang imuhang ginahatag sa ilaha, unsa ang imuhang ginapakita sa ilaha, may be true, may be right para sa ilaha. Pero dili di ay angay. Daghan og mga videos, posts, no? Even songs na madungog ta o makita sa social media nga dili pa angay nga madungog o makita sa mga bata. Challenge ni para sa tua. Kita as ate, kuya, no, auntie, mama, no, lola, as teachers, as influencer, or content creator, we must be responsible in sharing our thoughts. Daghan man ka o followers, friends, o maski gamay, kinahanglan nga huna-hunaon jud gihapon nimo ang mga butang nga imuhang gina-post online. Ikaw, huna-huna, angay pa ba i-post o dili na? Angay pa ba ipagawas o dili na? Malipay ka, no, nga nagpagawas ka sa imong gibati, nakashare ka sa imong talent or what skills or whatever, and ang imong audience is nalipay, no, na-entertain sa kung unsa imong gibuhat, nakakatun, no? Use your influence to spread kindness, love, laughter, inspiration, motivation. Use it, but please do not use your influence to promote something that is not good. We all have the wisdom to know what is good and bad, to know what is the right thing to do or not. Kabaluta, use your influence to help people,
do not use your influence to give something that can cause confusions, problems to other people. Naanay mga tao karon na namumblema, sa maybe silang mga anak, silang mga pagumangkon, sa mga bata, silang sa mandiha, nag-uul sila, maybe isa na silang problema ang social media. Kay daghan kay nakatunan ng mga bata sa social media karon, that is true. We cannot deny that. Problema na sa mga parents, mudugang pabata. Be responsible on whatever you share or post on social media. Kay kanang butanga, maski pag isa lang na word, isa lang ka picture, daghan kaayo ang pwede mahitabo sa isa ka tao, sa isa ka bata na nakabasa o nakakita anang butanga. So it is a challenge for all of us to take full responsibility on what we post online. Yes, so mga kapangga, that would be all. Okay, so unta sa simple nga video, na-realize na to ang importansya sa paggamit sa social media. Be responsible on what you share or post on social media. So after watching this video, it's up to you. So mga kapangga, daghang salamat sa pagtanaw ani ng video. Salamat sa oras, salamat sa pagpaminaw. And yeah, see you soon. Bye.